Kainit. Nagputot laro dahil nakalamlamok pa eh. Amoy ako kay ka. Naturog na di kon kitrabi kay parbaho nun. Taong pamit sarili mga internet di bali apo. Mas asa kami pelang iji ko. Mas asa kami pelang inti piso wifi. So, tatanghal daw apo kit na makikita yung kaya tadatayok. Inti pabahay, ti surungin ti balay me. Ita po, puro kay kaywan. Tapos iti mit aji ko apo, ti waiting shed. Kita nakatambing nga ubing. Ita, balit ti di nagturok apo nga ako. Di nag-burnout din ng isang aldaw eh. Di nga naturog. Tadi kinaputo na di balay kay nagputot lang ro din dapat lamok. Tapos itaban banda po kay kuditan. Paling kiti madela di izong blonda tapo tabanda ta maring ring dan kami ti kay kayo so nga madi makita di paling kiti kwa madela so di tapo banda di mabakon sa bakita kita nubing nga tamtam na ading ko e barkada na. So yun nga at nag-awid muna kami ni ading ko. At mamaya ibabalik kami doon dahil dito sa balay ay burnout. Yan. Wala pong power. Kasi doon sa may pabahay eh nasira yung mga transformer. Yan po. Walang power. Bali Travis daw po na walang power dito sa amin. Kasi bali dalawang transformer daw po yung nasira. Kaya umuwi muna kami. Mga 8 po balik kami doon. Para doon kami matulog mamaya ng mga kapatid ko. Kasi dito kagabi kainit. Nagputot laro dahil nakalamlamok pa eh. Amoy apo kay ka. Naturog na di kon kitrabi kay parbaho nun. Tagalog na tatay pagtatay. Sorot, tatay Tagalog tatay Ilocano. Oh. Samet no halo-halo. So aja po. Bis nga nalang may istirabi ka nagtudok eh nagdagamit lalo. Agolis ka, nagpudot. Hiram jolis mo, adalamok. Nagpapata kami nga nakaturog. Puyat ti abot ng darabi. Sumatat ta. Kanya-kanyang remedyo. Pang kami dyan maturog kami pabahay po. Dyan ti kadya. Dyan binidjok tatay nga ko. Waiting shed. Purok do sa dya po. Sa dya po. Hindi naman toltolitin. Tagluto kami pa eh. So, nung makikita yung apo kita dati power rin. Ang kami matuloy dyan pabahay nga man maturog yun ta. Dati power rin. Magamit yung electric pa na yun. Mali nga napututin na sawata na po. Magsi-charge ti 1. Gadgets sa bateryan. Kita. Silaw. Ang sakya pa tayo babahay ta kwa. Kailangan internet ta awanti kwa. Awanti internet ti baba. Aji ti kinanay ko apanan di pabahay ta amoy met upload ak ti video. Content. Okay lang ti internet. Taong pamit sarili mga internet di bali apo. Mas asa kami pelang iji ko. Mas asa kami pelang inti piso wifi. No nga piso wifi data say nagloload ano ka. Medyo nagastos lang. No iji piso wifi no pang aldaw ako. Taji 10 pesos ki 3 hours aji. Yung manulang aji 3 hours na tutusin nagbit lang. Mga ilan tama. Mga alas 5 say. Tapos alas 8 mga kasaya kang tambay pa bahay no ka. So damit ti kodjay. Damit aji waiting shed nga pagtambayan may. Sadya lang po, daman-tamanan. So, makikita yung apo kita dati saka dita. Kita diok pabahayin. Mamalimin mga 5 tapo kita upload ak ti video. Yan dapat ti kuan ay bahabol. Papapogi pa ni pare. Habang kung oras upload, adyo lang po bye.